manan sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Stephen. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinaktan mo ang puso ko. Gigan sa RMN Protection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Banawa, Cebu City. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Stephen. Hi. Bago mo balhin diri sa mga lugar? Oh, gahapon pa gyud. Mo ba? Ila dita. Ako si Jade. Tawagan lang sa kong Stephen. Amigo na ta? O ba? Niyar sa din eskwela, ba Stephen? O ba Jade? Kung ata magkasilingan, di ko mahibaw. Kaparehas sa tag-eskwelahan. Mao gyud. Ninduti parehas sa tag-eskwelahan. Kay, magkakuita pa mauli. Bitaw sa? Karong hapon ha, kuita pa uli. Kay, ipailay tikas kong amiga. Bay, manis siya. Ako amiga, si Melissa. Liz, si Stephen. Akong bagong amigo. Hi, Stephen. Hello. Gwapo man dahil kag amigo Jade, no? Ang gwapo, gugu. Ngita sa amigong gwapo. Samtang, kay. Garaa sa di mo, uy. Di mo kag gwapo, good. Mas gwapo si Stephen ni mo, no? Bangas ka. Bay, Stephen. May kinikita tada. Ha? Nga naman bay? Si Melissa ba? Narigal si mo? Sure oy. Lugi. Di ba na siya matuo nun? Takot na ba paminaw ang Melissa, bay? Murag na ibog na ni mo. Ha? Unsa ka kung imo na panguyaban, bay? Mayo ka bay? Oo, kumbati kayo. Timing kini, kay karon Minggo birthday ba ako? Adto ta sa amo. Kay mo adto pa sa Melissa. Ay, hindi lang tingali kumadto sa inyo ha bay oy. Mauwaw ko. Ano gusto ko mauwa man ka? Amigo ko ta. Basta, adto kis kang birthday ha, karon Domingo. Kung di ka mo adto, ay ubos ko nimo. Sige bay. Malanghid lang kong mama kung musugot ba. Paano mo? Si Jade good ma. Doon may ilang bahay din Sige, musugot ko. Pero ayaw pagdugay, ha? Hinomdome, may klase ka ba ya? O ma. Stephen, salamat kini agyo ka. May gani kay nisugos mama bay. Pero di lang ko magdugay bay ha kay kasukan niya kong mama. Mahadlok ni ka sa imong mama, Stephen. Melissa? Ikaw din na. Ako yung tao ni. Uko na kung naabot ni mo din hino. Sige din mo, mga una ta. Kay tagay taron. Bay, nausan naman ka? Ha? Lipong naman ko bay. Tadi, Diday ka anad og inom, Stephen? Ang una pa yun ang higayon nga. Nakainom ko og ilimnon nga makahubog lis. Uy, mao pa. So, virgin kidi ay ka. Ha? Ay, adi uy, ang buto kay pasabot ba? Lupig di ay kanako kay ako anad naman ko ini. Bay, Stephen. Lupig ka kinamili sa ginom. Musugod ng binong tagay. Ikaw ba over na pud kay ko? Ay palabi ko no, be. Ito, joke lang. Pag-istorya sa mo din sa ha? Kaya ko po na ito ilim nun. Melissa, ikaw na bala sa amigo na ko, ha? Ayaw ka bala ka, Jade. Dili ko rikit-kito ng imong amigo, no? Melissa, Uy. Noon sa ka, uy. Nitutok manggod ka na ako. tinuod tong giingon ni by Jade nga nang regards ko nung kanako. Ha? Kuan. Uy. Ay, nagod paglimod good. Nakagusto ka nako? Bitaw, Stephen. Ang tinuod, na-crush gid ka nimo. Pero amo ko'y mahimo. Kay, di man ka manguyab na ako. Ang masag ako'y manguyab nimo. Kung nung takan, naibog sa kunin mo. I love you, Melissa. Stephen, Ngayon sa man, uyab na ta?
Saan man ako pagpalipad ka nakagusto man sad ko nimo. Sige, uyab na ta. Yes! Oh, inandabitaw ka nga ibog ka na ng Melissa? Bitaw bay. Abi na ko binuang na to imong gisulti nako nga nakagustos Melissa nako. Ha, nya karon, mito nagig ka. Oo bay oy. O lipay kay ko bay nga nagkauyab na Miss Melissa. Ngano wa man tungas Melissa sa musabot. Nitando man tato siya nga manuroy mi. Hain ka ni bayana. Di sa mo reply ko na kung teksan. Nya di sa makontak yung cellphone. Si Melissa mo, kauban sa mga lalaki nga nag-inom. Huwag naapos ba, Jade? Ako ni ha, ako ni. Melissa! Melissa, hunong nga na. Oy. Melissa, ngay mo uyab oh. Bay, tagay sa oh. Imo sa oh. Salamat, bay. Si Melissa la akong tuyo. Melissa, may mo ba? Hunungan na na yung pag-inom. Magsulti ta. Dali, Melissa. Ano sa mga ka, uy? Stur po kay ka. Lingaw-lingaw pa galing ko kauban sa kong mga barkada. Kung nagtuo ka ba nga nalipay ko sa kung nakita nga nakik-inom ka? Kauban sa imong mga barkada nga lalaki? Ano sa man na, Stephen? Nag-self ka? Nagsilos ko. Wa ko ginais ko nakita. Nagsabot mo ang tata nga manuroy tanduha, pero wakon mo to nga. Sorry, nag-quit. Ano lang good ka suko. Unsakon mang good nga, wako kabalibad sa akong mga barkada. Paingon naman gidanda ko ni mo, pero nasangit gid ko sa akong barkada. Sailuan na lang good ko, Stephen. Iyaw na yun usba. Sige, pasayloon ti kasi yung gibuhat. Pasalamat ka. Nga love kay ti ka. Basta ayaw na pag-inom-inom, ha? Hay naman ni Melissa. Wa mo ko makita niya din sa eskwelahan. Si Bay Jade, ako pagkitaon. Masig na hibaw siya kung nais Melissa. O sabay? Mao na bay. Hubog ito. Ako na gitong gihaton sa ila gabi eh. Kay nag-inom sa barkada nya apil man siya. Wag yun siya maminaw na ko. Niinom na gihapo siya. Kining bay may isulti ko niyo ba? Ha? O sa na bay? Nagkasa ko sa tong panag-amigo bay. Nagkasa ko nimo. Ha? Usay nagkasaka na ko. Mao na bay. May natabo na mo ni Melissa. Oh. Hubog kaming duha. Ug ako siya nahilabtan bay. Oh. Nakuha ko iya pagkababae. Usa? Bay, pasaylo ako. Wa ko tuyo ah. Pasaylo ako. Unsa? Mulimod kapag yun. Nga si Bay Jade mismo ang nisulti nako nga may naitabo ninyo. Di man ko na tinuod. Ayoko pagtuon niya, Stephen. Sa mga ka, uy. Wala ginahitabo na mo ni Jade. Huwag dili mahitabo nga magpahilabot ko og lain. Kung magpahilabot man kog laki, ikaw. Ikaw ang gusto kong mahilabot na ako. Melissa. Usay mabdos ka. Mabdos bitaw ko. Ug ikaw ang amahan. Layabag ka? Nga nagutaon nga ako may amahan nga. Wa man ko manglabot mo. Unya, kay kisa may pangkuno ni mo ini. Nga kita may uyab. Hindi ko man ko na noy. Wa ko makahilabot mo. Ako dili ka mo angkon ini. Mo adto ko sa inyo. Adto na ko imong inahan. Ug ako sa ingnon nga imo kong gipamabdusan. Oh. Ma. Salbahis ka. Di pa eskwela ta ka. Unya nagyabag-yabag ka di ay. Nakapamabdos ka di ay. Ma, di na tinuod. Hulay dili tinuod. Ayaw na lang gud paglimod, Stephen.
ako na magisultihan si mama nimo nga ikaw ang amahan ng akong kimabdos. Undang sa imong pag-eskwela, ha? At iba na ng imong gipamabdusan! Melissa, anong imo ni gibuhat ako? Ganun ako may imo pangkuno na lang imong gimablos nga. Naipaw magyug ka nga way nahitampo na to. Ayaw na lang gud pagreklamo pa, Stephen. Mahal man ka ko nimo. Maong dawatan na lang ang tanan. Sakit kini imong gibuhat ako, Melissa. Sakit kini. Akalain magagawa mo sa akin ito. Sakit kang gibuhat sa kong uyab nga ako'y nakaangkon sa gisabat. O ako'y nahimo, gawas pagdawat niya. Kay mahal ko mas Melissa. Dinhin lang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. Dalay lamang sa'yo. Mao kito mga galang kaagi ni Stephen nga taga Banawa, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, sinaktan mo ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko. Ang buong kaagi gibahatan duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon nandumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Aking